12 ka mga tao nadakpan sa managlahing Kalapasan atol sa paghingusog sa COMELEC checkpoint sa Nadakpan sa Mandaue ang uwan nakawaan og mga pinakiting gituang Cebu. Anang report ni Nico Sirino. Subay sa nagsingabot nga eleksyon, gihingusgan ang paglusad og mga COMELEC checkpoints aron mapugnan ang binuang. Ang Mandaue City Police Station 1, subsob nga milusad niini niadtong weekend. Moabot sa 12 ang ilang nadakpan gumikan sa managlahing Kalapasan. Apan ang uban kanila narikisahan og nakuhaan og mga pinaketeng gituuhang shabu. Moabot sa 19 tanan ka mga sachet ang nasakmit nga mobalor og moabot 11,000 pesos. Kasagaran mangod sa kuan labi na tig sweldo. Nya kaning Biyernes ug Sabado mo gyud tig kumpra nila. Mo ginay kuan. Mo nang Biyernes ug Sabado mo checkpoint yung kuan. Usa sa nadakpan ang 32 anyos nga si Daniel Yang, taga barangay Dulho Fatima, Cebu City. Nakuhaan siya og upat ka mga sachet. Barusin wala helmet. Nya pag interview na mo sa iya, kuan murag magkagot ba? Sobraan na ba? Nya mo to pagkuot niya sa bulsa, diya sa kwarta nagpilit ang mga drugs. Apan hugot nga gihimakak sa dinakpan nga naghatod siya og shabu ni adtong higayuna. Kinsa dito imo sir? Dito ako Atong kwarta? Ako patong kwarta ilang. Uban ni Rod Prado, Nico Sireno, Balitang Bisdak.